Lungsod sa San Fernando naglaraw ang pasakag reklamo batok sa duha ka mga drivers sa minibus nga wa mohunong atol sa flag raising ceremony sa Municipal Hall kagahapon sa buntag. Adunay live exclusive update si Luan Mirondina. May Bob, human mabaniog ang pagkasikop sa 34 ka mga tao sulod sa usa ka sinihan sa Batangas. Tungod sa wa pagbarog ug pagkanta dihang gipatukar ang national anthem, naglaraw karon ang mga opisyal sa lungsod sa San Fernando nga musang-at usab og reklamo batok sa duha ka mga bus drivers nga giingong wa mipakita og pagrespeto sa flag ceremony. Sa kuha sa CCTV sa tubangang bahin sa Municipal Hall sa San Fernando, makita ang paghunong sa minibus Brit F9 sa tubangang bahin sa munisipyo. Mihunong usab ang ubang mga sakyanan nga iyang kadungan nga misubay sa tupad nga lane. Makita usab ang traffic enforcer sa tungang bahin sa Dan nga mipahunong sa mga milabay nga sakyanan. Ug nang hunong ang mga tao nga makita nga nagbarog daplin sa karsada. Apan mi-overtake ang minibus nga Brit F8 nga nagsunod ug mi counterflow. Tungod niini, misunod usab kaniya og padagan ang mihunong naunta nga Brit F9 ug misabay usab ang ubang mga motorsiklo. Samtang sa laing angle sa camera, makita nga ang minibus nga mi-overtake atol sa flag racing mihunong lang sa unahan kay nagpasakay og mga pasahero. Kini samtang nagpadayon ang flag racing ceremony. Sa telephone interview, gibutyag ni Ricardo Riluya, Chief Operations Officer sa lungsod, nga usa ka pagyaga-yaga sa national anthem ang gipakita sa duha ka bus driver. Nagpatabang sila sa management sa Cebu South Bus Terminal aron mailhan ang naasoy mga driver ug mo issue og public apology. Apan giingong wa kini mopatimaw kagahapon. Subay niini, naglaraw ang lungsod nga musang-at og reklamo. Kanang disrespect, ma'am, during sa flag ceremony o kanang sa atong national anthem kung na-apprehend magani na nakita ko kung ganitong mga bata sa sinihan nga naglingkod kay wala manindog, how much more kanang nasa kadalanan nga prone kayo siya sa marag aksidente na ganin ba ang nasunod unta ba kay kanang ninghunong na god niya himpadagan siya simbakon nagmadisgrasya ba. So ang atong enforcers based po sa video nga atong nakita ni attempt gid sila pahunong sa duha. Then ang munisipyo po wala pay pasado nga traffic code, so dili mi maka-apprehend og mga violators. So igor ra mi makapasita, makahangyo sa mga drivers nga muhunong or mo lugar og tarong. Ubos sa Republic Act 8491, gikinahanglan natong respetuhon isip mga Pilipino ang atong bandila ug ang atong Philippine National Anthem. Pinaagi sa paghunong ug pagkanta kun kini na ipatukar bisan asa man kita matungnan. Sa telephone interview, gipasabot ni Julie Flores, presidente sa Association of Cebu South Minibus Operators, ug maoy tag-iya sa naasoy mga minibus nga wa magdahom ang iyang driver nga may flag racing sa lungsod kay nasalipdan man usab ang traffic enforcer sa usa ka minibus. Ano mo atong public apology na public figure nga atong driver gud ay. Ang angay mo, usay na aspect. Ang ato ko yung nagpasaylo ato nila. Okay. Kaya nagkasa man diha, yung anong public apology asa man sa newspaper, sa GMA, sa programa ni Superbab. Inay, gisaway hinuon ni Flores ang suliran sa trapiko sa lungsod sa San Fernando. Di na ko masabtan nga nung ilana ang ilang demand ba. Wa magaling sila mga yung public apology nga wa sila kasulbad sa traffic situation sa San Fernando. Kami nag-antos may sa Kamahat Kurodo na nagsigan na ramong sakyanan o niya traffic kayo. Bukas hinuon siya sa pagpakigtigom uban sa mga opisyal sa San Fernando aron hisgutan ang suliran. Samtang gipahibaw usab ni Joy Tumulak, Cebu South Bus Terminal Manager, nga may pahibaw na kaniya si Flores nga may pahamtang na og disciplinary action nga duha ka semanang pagsuspenso sa usa sa iya mga driver. Pagsuspenso siyang driver kita din sa terminal, ato sa dayong iban ang maong driver kay ang nahitabo mismo man ang operator mo ilang suspenso unya lain masab kayo paginawon nga wa mi aksyon nga buhaton. Bob, nasayra nato gikan kang Flores og sa pipila usab ka kapulisan sa San Fernando nga kagani ang buntag si Flores miadto sa lungsod sa San Fernando uban sa mga bus drivers aron unta makikita kang Mayor Riluya. Apan wa sila magkaabot sa mayor tungod kay ang mayor may gitambungan nga opisyal nga kalihukan dinhi sa dakbayan sa Subo. Bob?
Thank you so much, Mai, sa imong live update.